tamanan so mana ajalian. Nah, sama tu nasa umur na dikeliling tubuh Nabi, dikeliling. Na ayah kapakau maniku umur na illa lebir. Na irat tubuh Nabi yang akan gelbak kasagan baka mapia. Dia akan gelbak. Kapag di ngababetanu, dia ngacerman, cerwoman. Na kapag inuman lo miya kalata idedian. Kakepakai kenapa mata kepakai kasaksi tanurun. Na ada namanya ngagel bukan nak kamapian. Na kepakai ini masa wata umurian. Masya Allah. Atau ni berartian. Benar enggak kamu dah satra? Ayam makan dia satra. Syahid nak ngap pepatah mabu tra. Oh ni nak pepatah napi dikap motor. Apa yang ngakira lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gare no mana? Dia nak khabi gila aplar gakun dia ko ningan na bento miar. Na to miar ke mabu. Na tiga beri kepakai lakai nangana. Ayam mana ni nak kebatraka. Kailai nakan. Na tiga kainu digapakai. Nah, tiga suwi nasa project, na pakai start tanga. Kaya na nakal pura durian. Udi na spark plugin. Na ilayos ka na miander. Pakai start tira na, na miander. Na tira miander lagi. Na tira larga ko na tira ka tiap larga. Na miya kagira wang kota kita na. Pagaria. Pemani ko na kwala amalan dua kayo umur ka. Na dia kota kaya gana baka musagana baka mapia. Apiang ni kwala amalan dua ka. Na adna masa apagami no mga malika sukatir wa mapia. Amin, amin. Ya Allah, na tarima ka ang kota katir ya kito. Na miya tarima, na kayo man sa umura ka, waya umura ka, na 50 lagun, na kayo man sa 60 lagun, na bibali amaga to sa 10 lagun mapigida ka. Diuti ka pagkali no umur, sabab sa gala baka mapia. Nahira mo na tabi, na plalaga ka, na siya gala na nga padaka papate. Gaya ito na natraka, di mo larga, ati sulaiter. Tingnan niya pa kaulong ah. Oh, benar kayo mana umur kay keteped umur ka. Oh, pamana isaw to aso umur na aya makna niyan na di kaumanan na aya kapagkuman ni ko umur uway na hirana yang galba ka mapia. Masya Allah, masya Allah. Nah, yung ito panakaba sa mga lokstano aso kaplimpiwi ko mga lalan. Kaplimpiwi ko mga lalan na ipapakatay na muriya tao. Nasa kitab na kanaba matag ipapakatay na muriya tao. Ang yagalap ko tuwa mapiyang tuwa, pamanalalag na linimpiwa na ka. Kaala dali nakatiro Allah. Summa sabila yasara. So mga lalan tuwala, napakalwag iniyo. Pakalwag iniyo sa mga lalan. Kanaba ipitir wala na sa mga lalan, napinaw iniyo sa mga hampa. Tuwa. Sa talo na piyangar ginantanubod. Tuwa. Ay ipitir wala na sa mga lalan, napakalbudan. Pakalbudan sa lalan. Nasama nuto, nagano pa kapanuto mapia. Ang kotakya pa kanuwag ang kakulalan, na kanaba matagi pa katay na muriatama, kapakapia kapan, napakapia pa sa mga muriatama. Kapakay man na inumiya ko ang mapia sa mga wataka, kagya mapia sa ama na mapia sa ina. Hila mapia sa ama na mapia sa ina. Napakaplasan ka, mapia plus mapia, equals miya kapia-pia. Nagira sa ama, na duty, na sa ina, na poison. Napakaplasan ka, poison plus duty, equals time burn. Dia dah kena langon na widahan sobra sa bumba. Wala naman o kaman na gida-gida. Na dia mga orep no Allah. Nao, orang yan. Ilkhanu at Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiga na annal dia mo to annal qadr. Oh, la yurad. Mata anna tugu Nabi so qadr ka. So mapanggulaw lang ka. Miyapasadid na kini surat nun Allah. La yurad. Nadikindud, dikibandud, extension yan. Basta amanan yan na so, ini masad wala ukuran na kakudunya, na ukuran na kanuto. Dikindud. Okay, na ayatugo Nabi, apapakandud ko ukuran na ka. Wala ukuran na kamarata. Na ayapapakandud, ayakapapakandud ukuran na kamarata, na ad-dua, nakapamangnik wallah. Ibarat yan na ukuran na ka. Na Sheikh 2016, 2000 ay maanan niya na 26, 2023, 2024. Oy, na ayaw ukuran na ka, na kalaga ka, kasya-sya ka, kaposre ka. Na sabo pro, nagiging katawan, no? Ditano katawan yung kurang tano. Oy, na oriyan yan, na miyamang ni kadir ko Allah. Allahumma innana na'udhu bika minal faqr. Ya Allah, na pelindungan na karakasok kamaramar. Tapi ya Nabi, na pada ko mga linuan yan, nanganak kamaramar.
Ya Allah, na beli juga kurang ako kamar. Ya Allah, na bana kamar ita tali ngomong karakan, na pakawatan ng karakan, na kepakasi ko 2,000 ay maknanya na titipur, na kamar akir genama, na miya daw to kakesapangan sa ay maknanya na i-istri na kaluluwagan ka. Ayam miya kagamito na pangnik wallah. Ino miya kapiapesokan dua. Pagkababaan wallah sa urip niyan atarang ni wallah. Basta urip niyan atarang ni wallah na pagkababaan niyan. Ay pagkagud wallah urip niyan na sa urip niyan atarang ni ko gatarya na manusia. Na batarang ni wallah ya Allah kan. No dugo to subuh matang wallah. Ayos to naliuro man sa mga bai. So kapupumang niyo mga biko mga karumayran. So kapupumang niyo mga watasi ko mga luksiran. Nakanabuto ikagud wallah. Kanormalanan. Normalanan nigira si karumanga na miya kapulangan na sa budak. Na pumang nila kasi ikunin sa budak, Mister, hindi mo masagji anti sa online na kan, na ay wadi ka nung kakiyakwana, na ka bagay sa pira ka. Allahu Akbar. Labas tadi ka magay na ti kasi ko naman nila na, di ako nagpakordi sa online. O, tayo man na niya, na normal o top kabagay na kasi karumang. Eh, madini pa na kay kaaya, piyamang nila kay karumang kaabay, na ikunin niya sa budak, kaparaan na mapia kapakilin niya sa buntali karumang ka. Matang wala ka, di nga buwa kay kabaya. O ba siyunga sa iligan, kagayan, o di na siyunga sa taon, na magunutra kasi karong mga, na din pamanagod sa mga pitogori. Adi siyo ka mugay, natalokan din na. Tabi sa mga bay, nabas ka noo. Kami ka palalaka ko na biyan, ito na nga mlarga ka na, doon mga tutawi. Singa naman sa walay. Miya ka walawin, na doon pamanagod na, tatayo lang nga nang kamuga ka. Matang wala ka, di nga bu pangarawan makaunuta. Nahigirap man na siya karong mga tabi, na miya mo do ko. Amalo niya nung pia makadisyoot. Kaya ni kaya niyam sa pintura isking kota. Kapia di magunot natatig na kakada. Daka ko na Ay pia malalakata na pia di paguto na di ka pagunot. Nakanap na ba kay pag-introduce niya karamangan na kasi di man ni karamangan na kagir. Ibabudak yan ng pia. O ay nakanap ito marata. Madakal man na tabi ang mamang niluso karaman yan. Dahil niya magal. Tabi yun. Bagay niya pa na kaysa ikunin sa budak na nakoriyasi. Takaratan! Ang batuwat yan ka. Niyatay tanong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mado ka sana ipapulta ka ko dato. Tabi rakta ng mga dato. Ipapauwi nga pang ko dato. Adi yung ko tayo gira ka na gumiro si karuman niya na abiyan. Inaw na itinga nga sila. Nada man natin mo sa miya lang ha. Natigaan nam sukti mo sa piya masak niya miya kapira gawi. Paman naso sa speaker ng mga mga babay sa piya grumia. Di nga melia mata ni na tumutuwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Madakaligira ko na, dataran. No, banilaburo ni man to. Di nga bulan na Ramadan. Na diyang kay iman ta bulan na Ramadan na tabi ko rin ng mga dato. Na kapakaya aya iman to apa makakalim sa miyam makalala. Abala sikwala na diyang mga bay. Ano sabab? Ano dalil? Nga kadakadakala dalil. Nga batan sa kitab. Isa dalil nakaturo Nabi sallallahu alaihi wasallam na tinamam imra'a khadamat ala zawjiha fi Ramadan da aturu Nabi abai aira Ramadan na dinan distribusiwan si karuman niya na mama ko Ramadan na ayak kakwa niya na balas ko Allah na 70,000 lagu na simba amya pasariya ko Allah 70,000 years 70,000 lagu na amya pasariya kasimba ko Allah Turog ka? Apya so Laylatul Qadr na kailangan na kayo Laylatul Qadr sobra sa 80 ragu na liburo miyo na 70,000 ragu ay bala sarka wallah di mo din ka dikasiribisyo kay karong mga mama ano man na dalil tulad niya mami imra'a tatlubu rida zawjaha fi Ramadan laysa laha tawab da atubu nabi bai aira Ramadan na di pangiluba ano ba sa kapagkaswa-swatu ni karuman niya na mama kung bulan na Ramadan na daaturo na biya balas sa kakwanian sa alungan na mori inuta na aya balas yan sa alungan na mori sa kusorga na padiyan soba iya Siti Maria magusiti Asya di mo din ka kapagkaswa-swat ni karuman ka mama ibarat yan nabagyan sa example nyama di si karuman nga alaw na kapag mamasan sa ipatang kasi puwasan niyo na miya ko makapagala stress nakitulungan na kasalaw pa amaw sa silopin si karumang nga. Miya ka nalawid na silopin. Namiya ka giro kabiyan. Di ka pa sipan niya kapampadudang sa nga na silopin. Na malo miya swat ni si karumara ka up. Malo din miya kala po siya na grabe. O, tala miya swat ka ni si karumang ka. Miya ko nga sama na to ha? Na.
Nyanukap mana babay. Na tiga biya tasya na sila pina tatago na kasapya mamasana dulu ka na sa kanimani kon. Na miya kada mana po so yan. Na miya kagiro masigaro mga timing. Allahu Akbar. Na ulan yan. Na ini siya nakap mana babay. Abi iyan. Antoni piya masanga sada ipeteng kastanu agwi pusa tanu. Oway. Antoni ngarani na sada. Na miya kagiro mabusikaro mga kaamama kamano ka dalalagiyan. Ay di kan itiro naman ka dalalagyan ng anak poultry. Di man nalalagyan na naman. Batan na ka kaya buka to ni na adugo. Batan na ka Dataro ma-abnormal lang mata na ki. Naman nagda-gda. Nao, nyakagiro kap manaba ay do abi iyan. Ay bisa pya masangit teng astano sada. Ipusa tanu naman ka dalalagyan. Anto ni kitindaan na kanono ka pakap mebe na kan saka. Ami ka ko na dia kana miasa sukidiw na kabaya ka. Nam miakalad na po siya karo mga kapya-katya ka na miaswater ka na miya ko ang tabalas. Na miya kagiro ka mabububento ni kidiw bagadubo no pemerito no petinulaan no beparan no antakap syawawan. Tiba bi karo mga mama ubah ko ang bedin na ape adu bedin na mata no lala. Na miaswat kasi karo mga kamama. Na miya ko ang kaangkoto balas. Aya pada kako surga na Siti Maryam Agusiti Asia. Nang giro kanop man mga be, tabir kanop mga bubang sanu. Giro kanop man sino miya kalayon no. Matang wala kadigan makasurga iba pipikir na kana pakalaw duay karo mangha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na, ati man nakatepan sung itab. Dia mo man nakakwa ubabay konditar ni karuman yan. Hadita ya nakuha na ka sunitar ni karuman ka mama na pipi anaka na kusyo naka na umani sati man na tarsik sang koto ditar ni karuman ka kapguswangon na sati man na hasan at atimbangyan miya gutok manangga ang mga wasing-masing labas ka ni miya gutok Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okay na pitero mga kasi na gano'n na daw. Benar na pitero ang na wasing-masing ang miyaguto. Mata na kay kadida kay kapipensyon dita na kapya wasing-masing. O di mo pa kalingaw kay karamanga na di niya buwa kililaya na di na kay amana niya na pagkusyo niya nga patimakan niyan. Na miya ko ang tabalas yan. Miya ko ang babi ang tabalas. Nakatiyak man. Rakiro na mga bay. Ino kanya pagiliwe. Alam mo na wasyatakan. Nabasta na biro na pagiliwe na kanuna. Para di sila nakipagkilay sa bagara. Kung ayaw na niya, nadiran di kasibisyo ko mga pamilya niyan. Masya Allah. Nakatiyak man. Suba ito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na dia buwa kata tentengiro ni karuman niya na mama. Di so na karuman niya no. O baka maupan tanga mamasa ka na ba nga karuma ka. Batuwa nga. At yun ba siya man niya sa langap. Prilya ko ni. Ayaw mabuti tanga na ka. Nasorka ka niya pasadar ka ka. Miyambuhay ka. Na basta diya. Sumasubabay. Akaruman ka. Na sumabusubabay. Na diya mo katatantero ni karuman niya na mama. Nasaka ababay. Napiakasangon ko ng bala matanga kay karuman ka mama. At tatandangan yan. Napakasisinga anak ka sa may tuwa matanga kay karuman ka mama. Natalo gakuha nga balas. Paganero. Gakuha nga babay. Dataro baka miya mamagay misir ka sa isa ka sakwa pera. Dataro baka misir ka miya mamagay sa isa ka sakwa bulawan. Dataro baka miya mamagay misir ka sa isa ka sakwa muntia. Dal kapital yan. Allahu Akbar. Di mo katatantangi ka ng mga mama kung buta na ka babay. Apaka sisingan ako na matanga. Madagal naman natabir ka ng mga babay. Di ka tantangan ni karuman na mama. Kapakapatay. Tantangan ng mama. Niyating sa ka na. Matang wala ka. Bakor ka ng kilak. Buntalakan naman na nabelak. Ito na nga buntalakan. Sunso mandiri ko ma. Lalu balik ako na dito na rin. Niyating sa ka. Detar mano ada misyon na ka na. Kana ba tatantangan kay karuman ka na misyon? Miya kuha ka mapia. Ino kanya tatantangi ka. Miya ka bagukap masakiraya. Akiraya 2023. Singa piya makagusa lang ito. Nadiutin kaswata kay karuman ka. Masya Allah, Masya Allah. La ilaha illallah. Wakiyo penutulakan saya sa mga balas, sa mga bay. Akababali na ng mga Fatima, mga Muslimat, mga Mu'minat, mga Kanitat, na benda tabi sa kadatwala, na ba ko pa nakapagimog, na ba ko magtiro, ba ko pamanakababrayte, na apya 2 oras na disano si mapasad. At nakita ba ka na apya masakam sa Saudi, si sa Madina,
Ayang ngaran yan na al-mar'atul muslima. Ba'iya muslima. Ba'iya muslima. Niya kakapakapal. Inumagi nga mga bay na dataruba pa mana su Islam. Na piyakati siya ng Islam. Ini man sa Quran. Di nga na Quran. Ini man kanarkira nun. Anasura nun. Isa sila nung kasura. Suratun Nisa. Ini man nga na Quran. Mga babay. Anarkira nun. Suratun Nisa. Ayaw man na Suratun Nisa. Kati nga guru tanu. Na sura mga ba'i. Naskatan mga nadatanong mi daftar dari tanur. Dabo suratul rijal, surah mga mama. Apa ba suratul bayot? Madakala piraw tabi brili ako na ba siya nawatan. Tinarilaan wala nga watang na bayot tabagala kana ba niya pibaba. Kaso so kini ba wata no na bayot tabi. Kapamra matang wala kadi ko perhatian. O ba ini ba wata na bayot? Kaya bayot na pibaba yan. Akhirnya baklayan. Benar-benar nga susukin yung bawat tanong nila na pumuro ka ba? Khasap na kaparat yato. Kaya ba yun yan na pimbo ba yan? Nakamailin niya sa ubay na dimbo ba yun ba? Okay. Naya pikiran nga. Pikiran tanong. Apiyan ni kala adusa miyaka sinasotao miyaka panganiya miyaka pamuno miyaka panakuto na asara agana kanina dini na babalingan miyaka babaka na layo na kalaro ka na mala di man ari ang kadusa na nga sa bagaimana no tabia may nurakaya miyama kay tuwaya mas grabe kay sudusa mga Arab o dapat nakapaka mo Islam. Allahu Akbar. Banameli nga guni disiran di tewap si sakaba na kikana nakasiran dali naman nakata na mawatas sila sa mama na ngulon. Ada penaimanan yang makala. Na mawatas sila sa babay. Na daan na dipakang babagwaragan. Na daan na dipakang babagwa taon. Na birambay sa babagwa taon din. Na ipilibong ada penamatay. Kabla al-Islam. Halatul Arab. Kabla al-Islam. Aya ulaw na ng mga Arab. Kung dapat na makamasok Islam. Nasa katalo na mga maynuraya. Amiyak kalabulabul taubatan ko Allah. Isab na hadito nabi. Na igiraa. Miyakan dusa so tao. Miyakan galba ka sa kadustan. Na daan na pinay uno malaikat na makauras. I-place na malaikat, a-place na sa marata, na gumira siya malaikat na, nga pa si place na nga nagalap kaya na marata, sabi adusan, daan na kaanayawas na makauras, ka-oriano na makauras, na uditubat kwala, na lista na kadang adusya. Naman ito ka pinay yung kapan, kapakaptubat ka kwala ko na makauras. La ilaha illallah, diyan eruksa. Aya makna niyan na privilege ini bagay wallah si sadia ke apakuri umatul Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini betul si Islam na ummatul marhuma. Umataya ay ikakalimu. Umatay kakalimu. Masya Allah. Ini magusyatan wigira na miyatay api ulama din, api baragama, pamana barasimbak wallah na aya ditanu di materu, na titanwa ikalimu wallah ang kaya miyatay pakasorgan wallah ang miyatay. Kadika pakai batanu derika kabisa nga cerwa mandaw pa sorgan wala dadika pakai banga derika somiate api abara amal kaulama pan abati ka matang wala ka sorgan nan sorga kianan ayabu sinir kifayanu Islam sinir kifayan wala ada sirang pun mamatay na tahu sirang sa sorga asyara al-mubashsharuna bi ahli al-jannah 10 sirang abang atau sa sorga na sirang mamatay nakapakay na pangiraw ka sorga Padahal sa Abu Bakar, sa Umar, sa Uthman, sa Ali, sa Abdullah bin Rawah, sa Abdurrahman bin Auf, sa 10 siran na sinirte pa yung Islam at siran ko sorga. Da abon maranaw. Kawan na maranaw ron na miya kakaidap man. Tinakalintan waranaw. Kasorga ko buwamatang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ato ni maptero tano, igira na niya tayo. Api abaragaman, api abarasimba. Na ayaw maptero tano, na magforan marhaman rilaan wallah ikalimu Allah rilaan wallah ikalimu Allah pakasurgan wallah dikapakai baka gumira now surga din na ya matang wala ka surga din dikapakai meron siya na pangusya't na nadatara ka papatay gagawi daw mga pangusya't na ubay na kuha nga mama alim kaya pangusya't na ka mama na surga siya kaya saksi ako na surga di ako nagtiro matang wala lim kaya pangusya't na ka mama na surga niya saksi ako matang wala Daun terus yang saya tahu. Kagi ko inulugo ko na truck, ini siya lang sa driver. Ito na rin ipati ang utama ma. Tinaling, may managum sa karabaw. Tiga namin atikan, sorga ko na ngatigum sa karabaw. Kato, ayaw maano niya, mga ripnola na di ka sirti pa yun sa padaka. Ayaw maptero ka na, pakasorgaan wallah. Ayaw mo ditabi na sa mga watadaro takirbalig. Ibaratnya na mga papanok sa aras sa mga wata. Kadito na confirm no tatal sa sorga.
Wai wildan mukhalladun. Sadi saadna wa ta'yan. Ada mirapai sa 10 lagu 3 lagu na ilad. Uli na 10 lagu 4 lagu na ilad. Na miyawa pa sa watayan. Na confirm no ta'amanan niya na wata sarapas. Wata sa arsh. Nakabiligi. Pamanak na ba tamiz? Laysa al-bulug, laysa tamiz. Kanaba kabaligan. Kanaba ilukan. Kaamanan niya na 10 lagu 3 ilad. Isa ini, okay na ayakaw pakatan na 10 lagu 4 lagu. Na dito na kabaligi kong tao. Oay, na upo na matay sa tao, ada mirapay sa 14 years, oay, na rapas wata ka. Na kasapat yan sulok siya sa alungan na mori. Na mabuha sarat, na skalok siya, kabiya, na nakumana niya ka, nakikilala niya ka. At nakikilala niya ka, na nasambay ang 5. Ipagapakay, matang wallah kapya, di ako misyong ba, baka sorga ko buwan, nawatang na rapas, na siyapat na ako niyan, napakausuko. Yung ba dito na may kamutap man ang utakaran baka na misis. Umwili naman niya. Anak ko mananda ka. Agis ka naman ng mga maranaw. Tabir na badang na maranaw. Na mapasangi ka sana. Naburo ni gila na miya pakakanya na bedunga. Tinamatang wala ka. Saruga ko doon. Naman ang utabdunga ka. Naman ako ni gagaw. Dahil na kang apyakakanya na bedung. Na malidiw ba bubu na manok. Kaya apyakikan ako pa na apyamasang at tilapia. Na doon na kayo lititititititan. Nakay ko malangan nga sa sapunan, mibali asong ninitaw ko, nakatatamudong, yaw pakaulo nga. Dahil na ka pa nga budong at 3 taw ka sa saruga, kapya ka na diklita, di mo sa rugo ka, kaya sawagay. Pamakakuha na, kaya mo na! Pamanatabi at makasan. Okay, nanatero na ka na, sakatawa mama awli aw nama, sakatawa alim. Ayang aran niya na si Sabili. Na miyakay siya na si Iskanian sa Iraq, si sa Baghdad. Na pulalakaw sa kanyan. Nakapapantagan na puguran sa mabugot na sandstorm pan. Di magino, nakaunutan na disyerto. Oay, na sumiyaga si sa Baghdad. Na miyaman na nga kumpaw na mapuro. Oay, na si sa baba, na lalapay na bagyo. Na miyaya niya ng katalo tema na wata abdung. Agupan ni nimba wata abdung, atalo tema na magarari abdung. Inaw na miya basa-basa siya ng dyan malangoy. Na siya ni muguro. Na uniyang ko nakikuha ang katalo abdung. Awata abdung. Na uniyang bulsa na ko kimo niyan. Oay, nabiya kay siya kagagawi na totorong Diyos Sabili na nitatagin na pan. Sabili, tao ka sa soroga ka din. Natungo Sabili nung aditero aswara, dekali na tao ditero, swara mo. Iyong kaditero aswaraga ko, ada ko panamatay na nakamayla ikataro sanakan. Na tinapkato sanaka so bedung, si sa Iraq, si sa Baghdad. Amiyakwa kwa oran, kamiya basa-basa, miyakwa kwa anu. Tanong ang magariari, ang mga tiyo, ang mga tablo, na kinuwang kasiran, na biulsa na kasiran, na langon siran man to miya panekwala, amya mang nisarang kwala, sarila ang kawala, sa pakasorgang kawala. Na miya tarima ataw ka sa sorga. Miya gutop man siya ng mga budungin na Persian cat. Miya gutop, ano man siya tayo budung. Kauto. Kayo sa dito nga siya nga kapamudung, na nga kapanguduwilan. Kati ay budung nga na Persian cat, nakukumasapulo, nini pamamagay sa mga padiyak. Naba mini pamamagay. Kakana ba di kagagamakan? Pagpakakan ka na swaldong tala. Ay usah di kagagang nakapanguduwiran. Na penaliti ba kalimanto na talo? Amada kalau penimanto abdung apga pala nakasawa na initip. Nada paga pero banakano. Daw bela mga bayu datak. Oh, apakada kala pamada. Oh, na dia ya. Naman to mata mo to binatang na ipagasorga ka. Aya penari ba manusia adik kadi pangalimo. Aya penari ba manusia adik kadi pangaling gagaw. Aya penari ba manusia apa ketagwa kau si amanan yan. Na gagaw. Oy, na anda teguh ang kota balasay magarka wallah. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Sabi sa tao ang mamamagay ito wala na ikalakin siya wala na piyagi benar yang sumapya fasanuya siruhu lil yusra na bali na meron ito wala asumaligo na lang sumarga na kaluwa-luwa ganun. Ilang man nga mga Arab niya makalalagagaw langon tanong kataw na kanaskan na ay na hindi na nga mga lupa mga Arab kata siya engineer nga pagariya ka narketi o na ayama na niyan na di Saudi Arabia nagira ko na pigiling na basta Ramadan na kaumano-manan ang koto agagawiran si last 2016 ay akya pa ni hajiakan na miya kaysa na sumiyong ako sa Taif na napisim nga nakarwa masinta kanabatan tumala na madakal mabuha hajia sumiyong ro mga Torke mga Malayo miya manong ro na kaya ka nakasulog kapag mga sa magarib na miya maka nga Arab at tumitin sa faitaw amaw siya palang na plastic at papano-pano na korma ang mga pipiado din kanabada tarang korma tanong siya pakadiabetes so sugulatan ba
Matawan na kada diabetes ang gunin na so kaya ka na kanyamala na may diabetes ako. Tamani mato na di kada. Allahu Akbar. Na manong man gida-gida. Allahu Akbar. Na tumitinog ang Arab na mau siya mga korma apabalangan na niya. Na may lena nga mga malayo sa mastigap sa saming naptilwan niya siya na Ta'alu khulu pangwakaluro. Na lena ka na mga malayo na gumamak siya ng sa talo ayasun na akaka na kukorma na gansa. Isa, talo, 5, 7 siyaw. O baka pakamagato sa may diabetes ka. Naman napagata. Naman ko na kay kumo na mga umani kumuaw na mga malayo. Na ilena ka na ka-Arab na din na paparon yan. Alhamdulillah. Namyaw mama sa mga Turki na talwan yan siya. Taal. Namyaw mama sa mga Turki sa analima, anapito, anasiyaw. Namyaw man ng Arab na daw. Masyaallah. Di na paparon yan. Kagini pa magago ng utak ko naman. Masyaallah. Alhamdulillah. Baka bilang mama ko mga marano. Inambusami sa korman yan. Dia ngaisar kami yang berano na sonso mau kami penuh sok yang mengenal korma. Buat dia kira Arab Allahu Akbar. Mia wipe out. La ilaha illallah. Pamana manong aman gede utamana ba mia makabe sedekah. Naskata no tabir kanu. Masalah ka na tumutunga sa perucala sa masjid ay sa kabaldi. Na may kapya magago tagiro na baswakan. Nagkararang itang dia kibabaw. Dapat mengatakan na may way porta perucala na kanay. Paana matay kasol na utana pagareko ka, biyan nga sa perucala na ka. Ini tuto na ka, kamana abala sa miyakwang ka. Beka na din naman na ba ito? Wait talaga masisya itutuno ka, 2 ka baldi perucala na daw kanon, mga budi panagalan. Taniga ko nga balas, gari, kangaw naki. Di. Kangaw naman nari, diyan na ng tape. Kangaw mo nari ya, nga, tignan mo, paka na ka naulunga. Matakwala ka, hindi nga naman siya, hindi nga naman kinaw. Pwede na matinaswala ka na pagkaisa ko dahil tutulong ka sa masjid. Nasisa Saudi Arabia, ate, alam nga nun meti. Na di mo ta, kibo betarlo, tutulong man siya na muntod. Na api ang makapasa na kasinas, may sip kap magwisa, sa lawa kirkol, na siya gararangitan. Na kung mga sepman, na tumpakap magwisa, na siya gararangitan, di pa magagaw. Ay makabila, na lang kung makakano, pa magagagama. Kagubiran sila ka. Nasisa na no tabi. Wala tumutulong na masjid, talwa kirkol. Bila kira ko, naistibigan mo siya. Baka pangat pa ko nga duwa. Ilengan yan. Tina dia na mapasa na si man tupak. Na may ilengan na makso, na baka siya tupak. Baka tapakan na naumuro ka. Allahu Akbar. Naman ang kamang gede-gede. Okay na, ano mabuwa ka to na kaamranaw, amiya kada na igagaw. Ayah kapatira kalau sa miya kada na igagaw amranaw, na umakaw sa bisitan yan, na suwigan niya nakatiri na pagawa na siya pagiga sa baba. Na udah akis daw bisitan yan, na ayaw mo panayamanan tama sa atin, mga te, kuha ka sa salmon, kuha ka sa magi. Ome, daan natin na kadang na lakban. Na ibuh kailan yan, nang amano kayo nitotoro iyan, binaningit to ka na, binaningit tanginan, na binaningit ay, na binaningit mata, kaya pinakimano ko na makagagandam sa hita. Dati na sumaliwan nga naman ako kay Totoro. Di ko pa kay Totoro. Nino kasangar tanubu. Asar buto makasada so bisitan yan. Kala agagawang ka amranaw. Sabi ka naman na amranaw ka, matang wala ka mga, ano babu, kito na ka amranaw, yung na ko na nga maligit. Matang wala ka, di pa ko kita na bala, apasong gerongin na udabada. Di nga ba sa tanong di pa ko kita na apasong gerongin na kudalis, kapamrak. Kumin ako sa uda kudalis na timanong gerongin na malwagong. Tapi agak bitula sa makaswet bisa na miyakan dua-dua. Na kumino ko sa udo badak, matang wala ka di pa ko kita. Paano na tanong ka ayak kaya ikalim wala na sumapasang ikapangalim mo. Nati ang alim. Ayak kaya ikalim wala na sotaw mapasang ikalim mo. Mapasang ikapangalim mo. Ayak pituro nabi na irham turham. Pangalim mo ka tugo nabi ka ang kami pangalim mo. Matan, ha? Pangalim mo ka, kami pangalim mo. Tanti papasangnya kapamangan ko daw tala sali mo na di ka bumatamali mo kamaligit ka. Ape ka puro ka. Adi ka misisiti mental. Ibaligit ka mo. Ya Allah, nakalimun akong ko. Delo. Mama magi pernah dua wati. Ada pernah nomor yang kami pernah sasti. Nah kayak yang pernah. Dan mabilililip pa ako pa na kakapanatan ng kakapakapan. Makapalatag 500. Tagin mo sa makapala iskaste pa daw pananaban o kaduwati. Balasangon wala yan lumor. Ananirin kapakaran yan.
di panita ko na di man lumur ka oh. Pada makapia ginawan yan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah dia mana kalau nampi makasagar. Kagi Ramadan ni mantu. Oh Ramadan ni mantu. Na kailangan na kakakalimway. Kakakalimway. Nah, ayaw pa na dulu tanong. Kadi buhay matiyo ka para katawan na kanuman sa narurubasan. Oh ayaw pa na dulu na dia ka kapakapapantago kapapatago so kabiyog-yog. Na sama na niya aliyakar ng mga pagari mga babayakan. Ada abatia dia wala sangkay akapatay. Kalang tanong po kagudom sa dia ka akapatay. Masya Allah, Masya Allah. Kati, ang maana niya na ando sa mga lukstanugo ni lang mga ado so sa bagikiran. Mga ado siran. Kasama niya na witing sila ni manto sa nga na nakubayran. Nasa katanong mo na witing tanong kumalakal mo takapakuman yan. Ayaw niya ano sa hadith. Ala makna al-hadith. Na uma na mapita tugo nabi na makapito pulo kakapamisit yung malakal mo tuman isa katawar katanong makapito kanya kapitwi uman mapita ino kanya di papato-patwi na pagilay niya sa umor kawa matataling uma na umatataling uma na kuwang kanya sa niyawa diuti pakilitan wa ana tuturugun na makanaw ino tulo makanaw kami mo malakal mo na inilay niya sa umor yan na alam ami paginaw yan na di niya panapanyo na kapakanaw na kadalang ba ami paginaw yan na ron yan kinwa isa niyawa sa mga takatuturugong. Masya Allah siya ka nakinabantay wala ari Sir Medyo pero miya ka na wasi miya ka na kukuban yan basta amiga kay man to agagay pangnitawa na di mangulawla di mapainan naupo ngay man to mga turog apipida nga napakar na kamatang nga nadabay na nga amaliwan na kamalibutan na miya kagdam kasama yun na tumili ka na di ka pakatimid na motor ka na di ka pakauntog na kumalili ka na di ka pakakalib na iba yung alimang na sumyakur kuba matangwang na kaya tangwang na ka na kuba pati siya ka na miya kaysya di ba di nga litan yung ginawa na kudo kapita na miya kaysya na miya ka na kung nadalit nangar ka miya sa giran miya kaliblibutang miya dalit siya nga nakuha na miya kagi mga kakaiwan ng utar ka nero na gina miya desolate na miya kaysya na miya ka na kuha pagalas yung salo kagui na di na miya ka na late na panay kukurti na nga pagkasang rawasan namin alangon na maitom ano nga ro pagilay naman to na miya salin man to kabayolit o na miya kaysya miya ka na kuha lo kagui na din na late ana matawala ka pakaguro ka ko malagi sokya sa wana ka nagusokya kira taginakan na dapat na kaya ka na tao na dapat na bakapika na panginawa tiya na benda ko yung ate ko ba hindi ini na diya ko di mga popsasun na di nagkakapta na ka na solo tiya na ko tuba ko ba ini na kakakapta na ka na songirong karumakan mata ko niya doon sabi na tatapalak pinamiyat tengas kaya naman tripping yung irungakan matang wala kada ko nga kebri miya kapia gino sa kaya tapla kanyarang tiga kan alhamdulillah da ko bisumatay kati miya tapla ako kadi man ang kay abubay na basta mataplakan niya na pagmamahal na ino primakada ka na taplakan kapang papatay di kong kiswaswa ka mga patinawakan ino wala mga babaya pakatapla ka nga pakasunto ka nga sa mga talupulo ibit ka di kanyang abututan kasara ka na biya karo mga babay na taekwondo o punya karo mga nabubi na black belt inilak po kanya no mura ka yun mga bubi pakasunto ko na ka niya mo nung ka na nasama kayo sa mga sumbag na miyama ko masapray pa Allahu Akbar namalong nga bang biglang ako ba apa ko matanong sa ako ba dahil po na wilang ako ba la ilaha illallah nasama na ito na sumalakal mo na malmapita na inibinuan ni umalis sa kataro katanong napupumisita ang kamalakal mo o di ako manusak wala kaswalay matoron nakapaka sumalakal mo tumato na sisip man napakailay tanong niya naditanong kailay piniyok manuantap man ni pangnitawa naman lumurtan ay dapat ko nubad maglay kapayag sumalakal mo tumato na sisi asyalangan mo ba matang wala ko manisa na makaptik tentang nyate tayo na pa na ba tumilig sumalakal mo tayo siyang ano niya nasap man niya kespatan niya nari basta manikong sa niya matakwa daw di ka makapangalangan di siya kayo ulit kong kamamumuti kaya pa na ituro ko na sa padaka na pa na basta ka na isi niya nariyaling ba siya tanto niya mapipikir ka basta ikong sa niya bigka ka manari at asumek sa pasipango siya at tangkuan daw di ka nung pata ka na nga may pamanasa ka ni Bukitiyo
Atang walu gi bisa na yang natara pageudeuna. Bagaimana mimo mereka nang pandu ko propagukit. Di isa ba pada apel lagi yang kapatay. Nah, dia pun lagi yang kapatay mga ripno Allah. Nah, kata syukatir Imam Qatiri Hasan al-Basri, pada ko mga awliya. Tina alimtu anna al-maut haqqa zadatuha khaira. La ilaha illallah. Sakantu Hasan al-Basri. Na kaya to kawan akan syukapatay. Syukapatay na magatos ka porsyento na patay ako. Syukapatay na pure din syukapatay apatay sotaw. Na siko keto kami akan ako kapatay apure syukapatay na biyan akan na ginawakan apilutuan na kan saluto amya kapi-api amal. Aya order wallah fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Hey tunggu na penutuh kanu ka ayam ya kapi-api anu tu na syukalak wallah na isaw na dia ka bulan Ramadan.